Hulyo 27, 2025. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Usa ni anak kahigayon nagampo si Jesus didto sa usa ka dapit. Sa pagkahuman niya ampo miingon ang usa sa iyang mga tinun-an, "Ginoo, tudloi kami sa pag-ampo." Ingon nga gitudloan ni Juan ang iyang mga tinun-an. Si Jesus miingon kanila, "Ingna ninyo niini pag-ampo. Amahan, simbahon unta ang imong ngalan, maghari ka unta kanamo, ihatag kanamo sa matag adlaw ang kalan-on nga among gikinahanglan, ug pasayloa kami sa among mga sala, kay nagpasaylo kami sa tanan nga nakasala kanamo, ug ayaw kami ibutang sa lisod nga pagsulay." Ug miingon si Jesus sa iyang mga tinun-an, "Pananglit usa kaninyo moadto sa balay sa usa ka higala sa tungang gabii ug moingon kaniya, 'Bay, pabaylo akog tulo ka buok pan, kun miabot sa amo ang usa ko ka higala nga nagpanaw ug wala gayud ako'y ikadalit kaniya. Kun pananglit tubagon ka sa imong higala didto sa sulod, ayaw na akog sa muka. Gitrangkahan na ang pultahan ug ang akong kabataan ug ako nanghigda na ug dili na ako makabangon sa paghatag kanimo bisag unsa. Unsa may imong buhaton? Sultihan ko kamo nga bisag higala kaniya, dili siya mobangon ug mohatag kanimo pan, apan mobangon na lang siya ug mohatag kanimo sa tanan nga imong gikinahanglan. Kay wala ka man maulaw sa pagpunay og pangayo. Busa sultihan ko kamo, pangayo kamo og kamo hatagan, pangita kamo og kamo makakaplag, pagtuktok kamo og abrihan ang pultahan alang kaninyo. Kay ang tanan nga mangayo hatagan, ug siya nga mangita makakaplag, ug ang pultahan ablihan alang kaniya nga magtuktok. May usa ba kaninyo mga amahan nga muhatag sa inyong anak og bitin kung siya mangayog isda? O muhatag ba kamo kaniyag tanga kung mangayo siyag itlog? Bisan pa sa inyong pagkadautan, mahibalo kamong muhatag og maayong mga butang ngadto sa inyong mga anak. Nan ang amahan nga atoa sa langit labaw pang muhatag sa Espiritu Santo kanila nga mangayo kaniya." Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ko ikaw, O Kristo.